Dili pariha ba atong murag maghimog mga bisita iglesia gani sa una? Nga basta lang yung makabisita, dala daing salaag ra. Nga inig sulod sa simbahan, magkatawanay, mag-selfie-selfie lang. Dili ni ang ipasabot ni ini. This is not the way to obtain plenary indulgence. Nga ang paghimo ni ini, kinahanglan nga ikaw sa dili pamuadto, ang imong kaugalingon i-dispose na daan, huna-hunaon nga ang katuyuan ni ini, dili sa laag. Nga ang katuyuan ni ini, dili kay tour. Kung dili ang katuyuan ni ini, mao ang pagkuha sa indulhensya alang sa kapasayloan sa itong mga sala. And what is so very special in this year of the Jubilee? Duha ka indulhensya ang atong madawat matag adlaw. Ingon ini ka espesyal kining tuiga sa Jubilee. Duha ka indulhensya atong madawat matag adlaw. One for ourselves and one for the souls in purgatory. Ingon ini kadako ang grasya nga gihatag kanato gi-offer ni Jubilee. So dili lang ni tuig nga ingno nato giproklama sa simbahan nga wa tay kalabutan. Kadako sa grasya nga gi-offer sa Dios kanato ni tuiga. Ayaw ni ninyo usiki. Ako aning gipaningkamutan o pagpasabot aron nga unta kitang tanan oy malangit. Dili ra ako, dili ra kamo. Nga kitang tanan unta gyud makaambit ining grasyaha nga gi-offer sa Ginoo kanato. Ayaw ninyo ni usiki. We have practically 1 year nga makahimo ni ini. Hinumdumi lang katong mga importante nga simbahan nga itong pag-aatuan o katong mga requirements to obtain a plenary indulgence. Tungod